Hi, good afternoon everyone. Mga iyang galing banbano, nagluto kong chicken. Ako sa nang deep-fried. Fried chicken na ako mga iling. So, butangan natin siya o black pepper and salt, kamay lang, and some chili powder. Para na siya taste. So, muna siya ang tomato. Ito siyang panasa siya atong i-kuan fried gaman kaya mag-blood. So mo niya atong lunch karon mga iling. So ang atong gamiton nga rice organic basmati. Mao ni siya mga iling. So atong i-mixan siya og kuan organic basmati hapon. Same mo na kung gamit i-mix rin siya nako akong rice. So, i-add na ko ang sliced tomato. Na siya ma-iring. Para yung sauce lamig. So, butangan ko siya ng garlic. Sliced garlic. Slice na opo ang onions. So, gasa ko din ako mga iling banbanon. Slice natin siya. Ako siya ibuta. Yung pagkaluto mga iling. So, ano siya iling. So, ato na siya i-kuan. Ako'y cubes. Tana ko siya usa ka kuan.
until kuhan ang tomato. Yan, ako'y kuhan, green beans, later na kumupunta na tomato sauce, para lami din siya mga ibig. So later, ikakuan ni makuan ni siya ang tomato sauce niya. Paabot ta dali. Magluto ta rice. Gulan ako siya ang brown rice. Organic yapon siya. I-mix na nako. Duhang ni kabuo. So, pahinaya na to mga iling. Maumap na siya. Ano? Ang sauce niya, mga nagluto niya. Inay lang siya. Until maluto niya siya sa tomato. Fresh tomato ang gamit. Pero sa gulang gyapon ako siya tomato sauce. Butang ito gamay ukuan. Black pepper. Mag-add ko gamay sa chili powder. Lami gid siya. So until ang iyang kuan, iyang fresh, ang tomato mo ay mo kuan sa chicken meat. Akong iling kay magsige yeah. So mo na siya mga iling. Hapit na siya maluto. So, mo ni siya. Hapit na.
dagdagan na to og tomato sauce para ulamig gid siya. Na ato siya i-pour. Itong tilawan ha. Lami siya. Shh. Li. Lami siya mga iring. May asin. So, ano na lang? 5 minutes. Ako sa sagulan og green peas para lami siya og taste. Ato pa siya butangan og green peas. Para lang ikit siya mga iling. So nidaghan na siya. Di na to siya hotdog kaya daghan naman dakura man siya. Gamay na lang yun siya kuwang, no? So mag-plating na ta. Lee, get out here. So mag-plating na ta, mao ni siya mga iring. So luto na siya.
So, finished product mo ni chicken tomato. Fresh tomato with tomato sauce and green peas. No simple ingredients but tasty. It's yummy. So, thank you for watching. Subscribe sa akong YouTube, mga iring banbanon diha, no? Salamat, God bless. Be safe everyone. Thank you. Bye-bye.